Sige, perimeter. Check. Ay okay ra sad kay diri Pahit Sarge sa nga. mga sasyo, di aman ito naging muli. Sa karon diri nagagi magud mga way helmet ba nga way mga lisensya. Dire gagi ang mga wala helmet o wala lisensya mga batanon. Tapos bura-bura ang motor. Sus, nagad yung kidri na, Sarge. Palit ilang. Wow. Prepare mo na. Makadako pra kita ron. Musunod lang sa ako. Lato-lato meron. Gwapo ta kay no Sarge no nga. Nay mo nga gwapo mo agi diri ba kay. Baka bantay ka po sa mga tsaka mga gigi. Di ta ma-inspired og bundakop ba? Oo jud na. Lami yung ta kay tug nay mo gwapo kay. Grace. No? Grace. Paano ko be? Mamali yung kukuan? Nawala ang blush on. Pagapahan nato. Di ako, Sarge. Di ako, Sarge. Kuan sa kaya samtawa pa ni Agi pa. Ano po pa ako? Kaya, Sarge, gwapa na makay ka, Sarge. No need na makag mga makeup, Sarge. Oh, kailangan niya pa siya foundationan. Uy, kaniya kasada ko yan, no? Buhami sila siya ni Sarge. Karsadahon? Oh. Ayaw, Sarge! Ay, ibuto na ako sa imo karsadahon. Bullshit ka. Hawak ka. May sulang na, Sarge, bino na to. Gwapa kay ka Sarge. Karakay. Amis kay Sarge. Ato nang Gwapa. makeup di. Go Sarge. Pak. Tama na na. Mura na kag Pauy! Mura na balsamar o patay. Sige sa pamandi ay. Kasi gumagi sa Michael ba? Raka si Ivana. Ang eyelashes. Ang ilasis dai. Dumagi, please. Dai. Faster! Ay, wait sa. Ladi mo apply sa tuwa karon ba? Sana ang pwede sa bago ni mong kuhan, badi-badi. Duwagan ta mo. In case ba magkainaon sa diya, mag-read ta, kulangan mo tagtao. Abi ra na mo camera Sarge na pa jud yung dungag Sarge. Padulong na to daw ron, dili ta daw makita. Niya, basig. Ang puto, Sarge. Ato na, Naputi pilitasan pa na rin. ganiki. Parang mga na oh. Yawa, Sarge. Uy, magdato o kay pinadahin na PE. Isu kay pamurma bay. Mura kwartahan ni ba? Pero kabantay mo na yung assistant oh. Sus, bila ko kay tapulan kay na, Sarge. Para sa mua ba? Dili okay ra kay na. Okay kayo ang atong kauban nga dato. Karon ka daw. Ano Dato madung sa dato talo daw? nga PE. Importante na nga natin kauban dato kay Kay? bubang kag laki. Buisit! Ala din na, Sarge, ay. Yes! Ay, boy, Sarge, ikaw tong mo-apply og kuan. Salute! Sarge! Ikaw tong mo-apply sundalo? Mga Sarge, ako to Sarge. Aw. Kuan be? Ang imong folder. Ambi ako resume. Para Sarge. Tanawa ba okay ba yung pasahon? Dobe? O graduate na nag-PMA di, Sarge, oh. Graduate mo ni kabas mo dili. Paminaw na ako, Sarge. Nauna ni graduate sa kuha. Basa ako be. Okay, pangalan nimo Carlo Gonzales. Yes, Sarge. Ang nakabutang dire paborito nimo nga artista Rostom Padilla. Rostom Padilla. Action star man na sa una. Oh, idol po na ako na, Sarge. Okay. Ang paborito nimo nga K-pop, kinsa? Sandara Park, Sarge. Sundara Park. Kailan mo? Patay la kayo. Sikat nga K-pop. Pero nakabantay ko sa imong sinuotan. Tawa gani mo sinuotan na mo. Tawa, Scout Ranger oh. Layo ra. Journey. Layo ra kay Sarge. Tanawa. Layo Ikaw ra ano nakaligins man ka. Midland. Layo ra kayo. Sarge. Pinapo. Question ni Sarge. Kay para nagsipa sa kalaban, lagpot diretso. Kana? Layawasan eh. Ano yung pangitan na to, Sarge? Okay kini Sarge. Fights kay ni Sarge. Ako, fight sa kayo, eh. Ito daw batatin. Why not? Sige, ako asa kang ikuha na i-test na ako kung sa imong mga skills ha. Kaya nakita na kong dire tactical defense. Testingin ninyo ni, i-test ninyo na. Kung deserve ba may mga sundalo, i-test. Kanaday! Kaya na ni mo rekrutahan, day! Kanaday! How dare you? Sarge! Oy, pa-play! Hindi kami nagkanamanam na mo kadaghan, Sarge. Kahina ka sila ba, no? Wapo na yung grupo. Daga na gani kami bayot. Ha? Daga na kami, kuan ba? Tropa. Trupa. Tara! Balit na kay Sarge na, sibat na ta! Tanawa, tanawa. Tanaway mo mga batos-batos ibang kulata. Kulata ba? Sipang-sipa ano? Gaya lagi kayo lagi. Oh, grabe. Wala. Pagkulata ni Sarge. Okay sila. Kaya ko, Sarge. Tanawa yung tukar ang mga bakla. Kulata ni Sarge. Kulata mo. Out kay Sarge. Paano ko tiyan? Parang tiyan. Tawag ka lang niya, tawag ka. Boy. Uy! Brad, Brad, dali. good shit na ka. Good kayo, eh. Para sa ako Sarge. Okay kay siya Sarge. Na, daga na yung trupa sa arts ya. Daga na sila bayot. Kisa bayot? Wala, Sarge. Wala, boss. Wala bayot dire. Wala, may naingong. Tarong mo. Sarge, pwede natin pahawain ng duwan, Sarge? Hawa na daw mo. Bati na mo kay batin mabutan pa tamo diri road. Tin. Greg.
Wala na ako na. Oh, wala na. Pasin na, Sarge. Wala na sila, Sarge. Hoy! Sarge, Hi, Sarge! Uy, may ilan mang good nga mo liyo. Uy! Alangan, Sarge, no? Kinahanglan man ako ipakita para daw water. Yung kanimong bakay ganati kung mapanidgar. Asa ba namang piinin mo? Ay, di pa uli na ako kay Manglaki na ta. Ang checkpoint niya! Go, let's go. Lipit! Manid ta dire. Kanig na to na. Ang kapila na bago na po daw. Hala ni nagmotor. Dakpan nga na! Dakpan na ron. Uy! Ay kagi na! Uy, gagi. Dako pa siguro ni. Go! Go, Sarge! Go! Wala helmet. Go! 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 Go na da, Sarge. Tarawa. Wala helmet. Go na pala, Sarge. Kuluron ni. Gonna go! Go! Okay. Pisto! Uy! Ayun na sa kwarto. Nasa. Ha? Sa man ni? Padagan kag motor nga wa kay helmet. Oo, kapag ka Lisensya, nagsapatos. Bay, lisensya. Dulam dara mo na mong balay ko. Dili pasabot nga diha inyong balay, di na. Pag-agi na kay wa kay helmet. Sa mundo Sir Roy. Nay batas ba RA Water District 45 ka bawal mo drive motor with lisensya, na lisensya. Di dira mo na mong balay. Igor mo pa ito guys. Water. Ay, So go. lagi ay ko rason ni Bawal, ba. jud na. Ako na ko si Maron. Ihagdan ni ihagdan. Sugitin. Kamay. Search lane naman ni Search. Sila ay palag ba security purposes ta ba si musibat ka. Diyan pangyo ako. Search dira naman guduol Search. Kasi madala na nigang yung Search ba? Wala lagi hangyo lagi. Ay nagsige rason lagi ba. Sigla sundra. Kay trabaho na mong gibuhat bagi sugo ra mi sa balaod. Mauman. Greg. Puta Greg kung nabi po sila. Search pangyo ako. Search ka din lang. Sarge, ako siya muscle. Sa muna. Sarge, mas maayog pa kaso ni Sarge kay basin na dala kargada ba? Tama juga dia. Paukasa din, paukasa. Oh. Grabe Search. Ikaw na mong kasalaman. Kasi naka-illegal diya ang ginalala ba. Hukas. Grabe. Sam na yung tirada Search. Hindi mo. Hindi pa ako Search. Dahil kay ulo Wala lagi kargada Sarge, na kay ako. gisuot ang balik ka sinina, Sarge. Ang binasusin ako. Pag-asa na ko ninyo Search. Ayaw sa lagi lakaw lagi boto ni ron. Saan man din ni Search? Ano na lang kay kuan man okay man imong lawas di ay. Fit man ka fit. Oo. No? Muscle kay Sarge. Oh. Tapos cute ka gamay. Ato na sa buton, ato na negotiate ni. Dala sa kanan. Dito na ipa-explain na. Oh, dito. Sa kanan. Yan, sige, gagawin Dali. Wala na. Oh, Pwede na motor nimo. ibili na motor mo. Search eh. Ano mo susi? Boy, kamo na bahala na boy. Dito sa kanan, isod sa kanan, isod na. 10. Oy. Lami kay ko. Ganino. Kamo ni bahala. Sige na, kamo na bahala dito ha. Go, pass. Ikaw din, Sarge. Ikaw mo to Sarge. Busog ko. Go. Sarge. Sir, madalar ni ganyo Sir. Search, musig madalar ni ganyo Sir. Ayaw na, explain na niya. Istoryaho naman ka. Wala dautan. Wala dautan ba ito sa imo ha? Istoryaho naman ka. Wa na, hala, gisulod sa kinan. Wa na, diha na gyud. Huwag na mo mama do. Salamat kayo. Nyamusta, lamay ang checkpoint no. Perfect! Very satisfied, sir. Balik-balik. Bye!